Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Limbo. Uy, ma'am. Nakailis lagi ka. Mulakaw ka? O nang, may kayo natugpa si Joseph. Tanta. Uwa siya mahibaw nga mulakaw ka? Wa nang. Pero sultihin lang siya nga importante nga akong gilakaw ug mobalik ako dayon. Sige na ha. Kinalang magkita mi karon ni Poldo. Unsa magyud ka ning iyang ibalita nako. Magtaksi na lang ko sa gawas. Matultulan ko na lang yun unta ang himutangan ni Anang Salome. Oh. Taxi! Dili lagi unta magduda si boss. Sa akong mga isulti niya. Dili mahimo nga may bawas siya sa among kasabutan ni Dorina. Kay mapatay jud ko niya kung anong wada yun kong sulti. Oh, may taxi nga may hunong sa tungod ining restaurant. Uy, si Ma'am Dorina ka nang nanaog. Mo na kini ang restaurant nga gisulti ni Poldo. Naana siya diha sa suod. Uy, si Poldo kini nanawag. Hello, Poldo. Ma'am Dorina, naanak ka sa kananan? Oh, niya ko. Hain ka man nga lamisa. Naka ba sa suod o naka sa taas? Lahat na lang sa suod, ma'am. Pagpili na lang og damisa sa ubos. Kaya medyo malangan ko. Unsa? Nga naman. Nakitaan ko sa akong kontra sa una. Naglalis pa mi. O niya, gihusay pa mi. O niya? Paabutan lang ko diha. Manawag lang ko nimo kung batong nagyud ko diha. Okay, sige. Pero human sa oras, kung dili jud ko maabot, mahimo na ka mulakaw. Kaya nagpasabot ka na. Na nagkapos ko sa akong atraso. Sige, ma'am. Bye. Ayaw na! Ki-off na niya ang cellphone. Oh. Kinalang paabuton ko yun siya. Magpili na lang kong lamisa din sa ubos. Hello. Boss, nasundan na ako sa Salome. Misuod siya kananan. Kinsay iyang kauban? Siya ramang usa, boss. May kasabot tingali siya diha. Ang iyang bana, nakakita ka? Wa, boss. Siya laging usa ang misuod sa restaurant. Naa siya sa ubos magpili og lamisa. Unsa may nga restaurant ang iyang gisudlan? Ha, ina ni Poldo. Wa naman sa siya manawag. Ganun karon magyud siya makasugat og atraso. Mag-order na lang ko. Samtang may paapot ko niya. Dorina, Oh, Emmanuel? ganahan ka sabdi ay nining mao restaurant? Kuan. Unang higayon nga nakaanhi ko ining maong restaurant. May gikasabot lang ko maong ni ako. Ang imong bana ba mo imong kasabot dinhi? Dili. Kuan, higala lang. Ah, okay. Timing sab nga kasabot ko karon dinhi ang akong kasusyo sa negosyo. Mao ba? Ug nanawag siya nga Malaysia gamay. Okay lang ba kung mo share kog table mo? Oh, okay. Pero mabalhin ako ko na manawag na ang akong kasabot.
Wa ka na problema. Sige. Unsa man, nagka-order ka na? Wa pa. Ako na bahala nga mo-order para naton duha. Nang, Dok, nakakita ka ba ni Dorina? milakaw man siya, Dok. Unsa? Milakaw siya? Nga, wa man ang ako? Natug man kuno ka, mao nga wa kanya po kawa. Pero nagsabot man mi nga mamukaw gid siya kung may importante siyang tuyo. Na nagdali man ganito. Asa man kuno siya? Wa man sa musulti kung asa siya paingon. Igo lang nagtugon nga pasultihan ka nga doon na siya importanteng lakaw. Og mobalik ra kuno dayon siya. Wa gid siya musulti kung asa siya? Wa lagi, Dok. Nagdali man to. Nakasakay man gani dayon tog taxi paggawa sa gate. Ay. Asan man ka siya paingon? Dok, ngano deng ingon anak man ang imong asawa? Oh. Ha? Mura lagi dili ka niya bana. Ha? Ay pasaylo ay in town ko duka, pero unsaong mamanggo na akong naobserbahan sa lihok ni Ma'am Dorina kod. Mura pag dili ka niya bana nga mo lahos-lahos ra man siya desisyon iya, ha? Kuan. Tungod na sa iyang sakit. May amnesia siya. Aw, uday tuod no. Nalimot na siya nako sa akong pagkabana. Pero nagtipo naman mo kwarto, Dok. Doon na pagyapon siya pagdoduha sa among sitwasyon. Busa sabton na nato siya. Manawag lang unya ko niya kung asa siya. Unya, di siya mahadlok, Dok. Bisan kung bag-o pa siyang nakidnap, mulakaw lang gihapon siya. Importante lagi tingali ang iyang lakaw nang. Sige Unsang ka ang dinali ang lakaw ni Dorina. Abi mo, Dorina, ha? Happy kayo kung nagkita kita pagbalik. Ah? Kung ganong na-happy man ka? Wala sab ko makasabot. Emmanuel, Mahimo ba ima na lang ang itawag nako? Eman. Ayaw lang na sa pagsabot ang akong pagpakigigala ni mo, ha? Doon na gitingali buot ipasabot kini nga atong kanunay nga pagkaabot sa usa ka lugar. Sulagma lang ang tanan, Eman. Okay. Kung mao na imong gituhuan, pero ngano ba ni akaman? Sa ako nang giingon ni mo, may kasabot ko din pero may emergency siya, mao nga nalangan og gamay. See? Pulo sila doon na emergency aron magkaabot ta og magkadungan sa pagpangaon. Mahilig kang mubutang og kahulugan sa tanan nimong isulti, no? Mao na'y sulti nila. Balak nun kuno ko usahay. Pero dili kini usahay. Permi yun Tungod kay nataw ko sa bukid. Og nanaog ko din sa patag aron manimpad. Swerte ko sa negosyo mao nga medyo luag sa bang akong kinabuhi karon. Mhm. Ikaw, diin ka man sabgikan. Klaro kayo nga taga-syudad ka. Mailasay mong lihok og sinultihan. Wa ko mahibaw sa akong gigikanan. Ha? Unsa buti mo ipasabot? Wa ko'y kasulti bahin sa akong gigikanan tungod kay Tungod kay unsa? may amnesia ko. Ha? Ay, naunsa man ko ay. Ganun ako man na nasulti nimo. Okay lang. Usa ko kahigala, Dorina. Makalaom ka nga makatago ko sa mong sikreto. Nakabat ko nala ko buot nga nana ko sa bahay sa kumbana. O kay Dr. man siya ang miatiman ako.
Mao ba? Nadisgrasya ko, mao nga na-amnesia ko. Mao din na ang nahitabo nimo. Okay lang. Gusto sab na ko nga doon ako'y kasultihan sa nahitabo na ko nga kanang laing tao. Wa gyud kay mahinumduman bisan gamay sa imo nangagi. Huwa gyud. Blanco ang akong huna-huna. Bisan gamay, wa ko'y mahinumduman. Napapas na ang tanan akong kagahapon. Mao ba? Mao nga, wa ko'y kasulti nimo bahin sa akong nangagi. Oh, dili. Mamatay ka! Pagmatay, Eman! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!